gusto lang nako mangutana pastor anang Psalm chapter 150 verses 3 to 5 kay sa born again man good pastor nagdaig sa Ginoo pinaagi sa mga matunog nga trompeta og mga piyang-piyang. So it means ang born again ang tinuod nga pagsimba pastor. Pasabto ka pastor kay ang isdi manggod pastor magsimba kay hilom raman. Okay? Daghang salamat nini. Dili lamang ang isdi igsoon. Ang apostolic. Actually kung imong basahon ng New Testament dili ka kabasa diag mga drums nga ginagamit nila sa ilang serbisyo. Kay ang pagserbisyo igsoon sa pagsimba sa Ginoo may lain nini. Sabado mangyod, no? Unya imong makita dinhi nga wa sila gagamit og drums, wa sila gagamit sa ilang pagsimba. Kung imong tanaw ng Lucas Kapitulo 4, versikulo 16, nabatasan ni Kristo pagsulod sa sinuguga, matag adlaw yung pagpahulay. Di mo makita nga si Kristo sulod sa sinuguga, nagsayaw-sayaw. Di mo makita nga si Kristo nga sulod sa sinuguga, gitawag na to kanang sumala sa imong gibasa sa Psalms 150. No? Wala tay mabasa diha. O sa New Testament, di ka kabasa nga sama sa imong nabasa sa Psalm 150. Pero atong tag doon ni imong Psalm 150, kung unsay buti pasabot nini, mao ba ni ang gagamiton sa during sa pagsimba sa adlong ipagpahulay o bisan pa man sa uban nga mga simbahan nga wala magtamod sa adlong ipagpahulay, no? Psalm 150 verse arita sa gitawag nato og iyang gihatag nga versikulo 3 to 5. Ingon dinhi, daiga siya nga adunay huni sa trompeta, daiga siya nga adunay salteryo ug alpa, daiga siya nga adunay gagmay nga tambor ug pagsayaw, daiga siya uban ang tulunggon nga kinoldasan og organo. So imo nakita nga iyang gibasa sa Psalms 150. Dili lamang sa Psalms 150 nasa sa Psalm 149 verse 3. Ipadayeg kaniya ang iyang ngalan sa pagsayaw, paawita siya sa mga pagdaig kaniya uban ang gagmay nga tambor ug alpa, no? Now karon ato ipasabot nga kining Biblia, Old ug New Testament, wala ni kapitulo o bersikulo sa original nini. Meaning to say, ang flow of thought sa writer, ga-continue na siya. Dili kay, usahay manggod ang pagsabot sa mga Bible student, pag-ingon Psalms 149, wala na ilabot ang Psalms 150, ani? Kaya nga naman, kaning Psalm 149, nagisgot lang ni usa ka butang. O niya, sa Psalm 150, nagisgot usab na og usa ka butang. Managlahi, no, dili. Continue na sa igsoon kay sulat ba ani for example sulat ni Pablo ngadto sa Iglesias Roma, continuous na siya. Sulat ni Pablo sa Iglesias Corinto, wala na ingon nga walay break kay kapitulo ug na bersikulo. Ang kapitulo bersikulo igso tawo na nagdungan dugang niya na og giila usab sa ubang mga scholars nga ang naghimo sa kapitulo mao si Santo Claro og ang naghimo usab sa gitaw bersikulo mao si Stefanos, no? Robert Stefanos. Na walay kapitulo bersikulo, no? Anya nang mga panahon na igsoon. So atong makit-an kana nga mga punto now. Atong tanawon igsoon ang continuous nga gitawag na tuog sunod-sunod nga mga impormasyon dinhi. Nya. Psalm 149 atong gibasa sa verse 3 adto ta sa verse 5. Aron makita nato ug unsay context nini, ug unsay gipasabot nini. Nagingon sa verse 5, pagpalipaya ang mga balaan sa pagdaog sa himaya, paawita sila sa kalipay diha sa ilang higdanan. So it is a celebration, no? Sa gitawag natong pagdaog. Ug sa may ilang nadaog nining panahon na igsoon. Verse 6 atong sumpayan sa pagbasa. Itugot nga ang taas nga mga pagdaig sa Dios anha unta sa ilang mga baba ug ang espada nga duruhay sulab sa ilang kamot. Nagisgot ang espada. But magsabton igsuon sa panahon sa pagsimba, magdala-dala tag espada. No, dili. Naigibot pasabot ani. Kay ang context ni igsuon, mao man ang panaggubat. Aritas verse 7. Aron sa pagpanimalus sa mga nasod o sa mga silot diha ibabaw sa mga katawhan aron sa paggapos sa ilang mga hari sa taliwala. So imo makita din hiigsuon, panimalus batok sa nasod. So adunay panag-away nga nahitabo nini nga misangko sa selebrasyon sa dihang midaog sila. Okay? So imo makita ni, for example, 2 Samuel chapter 22 verse 1. Kay si David may nagsulat ni ini nga
mga majority nga mga informasyon nini sa Salmo, unya naa si gisgutan nini may tungod sa kang David ini nga panahon na. Aton tan-awon igsuon sa gitawag na Salmo kapitulo ikaduhang Salmo kapitulo 22 bersikulo 21. Mo ni ang nakasulat dinhi. 22 bersikulo 1. Okay? 22 verse 1. Sunod mo kanamo kung ado na kamoy balaang nga kasulatan. Tanaw na to. Naging diri. Og si David bisulti kang Jehova sa mga pulong ni ining awit sa adlaw nga si Jehova nagluwas kaniya gikan sa kamot sa tanan niyang mga kaaway o gikan sa kamot ni Saul. So imo makita na to nga ang context dinhi ang panag-away. So sa diyang mudaog gani sa ilang nga panag-away, especially sulungon sila sa mga Philistines, imo makita igsuon nga magsayaw sila, magkanta sila. Wala ni gigamit sulod sa simbahan. Okay? Kaya although din hinagisgot siya og balaang puloy-anan og nahibalo kita kanang balaang puloy-anan nga mao ang templo, walay pagsayaw, walay pagkanta sulod diha. Kay nahibalo kita nga diha sa templo igsuon, duha ka apartment, ang holy place ug ang most holy place. Sa holy place naa diha sa right side, naa diha ang table of shewbread, adunay 12 ka tinapay, nagsimbolo sa 12 ka banay sa Israel. Sa left side diha naa diha ang lampstand nga adunay 7 ka mga kandelaryo. Unya mao nang naa sa gitawag natog first apartment. Og ang second apartment which is gitawag og most holy place, naa diha ang Ark of Covenant nga naa diha ang manulunda nga nagdupa. Unya nakita nimo diha sulod sa Ark of Covenant naa diha ang 10 commandments. Og ang makasulod lamang sa templo igsoon wala nay lain, mao lamang ang mga pari og Levita. When in fact ang Levita or pari nga dili hataas nga pari dili kadsulod nidto sa most holy place kay ang magasulod niya na igsuon sa serbisyo, panahon sa serbisyo mao lamang ang hataas nga pari. Okay? So meaning to say, dili makasulod ang mga mag-alwit dito, dili makasulod ang mga tao dito nga magsayaw sila, magkanta sulod sa templo, kay walay mabasa sa Biblia dire nga ang templo gipasudlan og mga mag-alawit, gipasudlan og mga tao aron magsayaw o magkanta. Mao man usahay gud adunay misinterpretation dinhi sa balaang kasulatan. Pagabasa nila sa Salmo 50 nga nay nagkanta, nay nagsayaw dinhi, ilang gi-apply sulod sa ilang simbahan. Wala tayo mabasa dis Biblia nga nani sulod sa simbahan igsoon. Now, kung maghisgot ta og kaning simbahan which is equivalent sa sinagoga, ang uban gitawag sa Hebrew og kahal, wala tay makbasa dis bala ang kasulatan nga sulod sa kahal or congregation na ay pagsayaw diha. Wala tay mabasa na singgit-singgit nga kanta diha. Wala tay mabasa. Tanawa sa sinuguga igsoon Lucas kapitulo 4 bersikulo 16 kaniin si Kristo matag ano ipagpahulay na diha. Igo lang siya mabasa sa kasulatan, huwag mabasa diha nga nagsayaw. Now, kini nga sayaw usab igsoon ayaw ibutang sa imong kugalingong context ang sayaw. Usay man gud na impluwensya tas TV, radyo ug uban pa nga atong unahuna ang Biblia maghisgot og sayaw parehas atong sayaw karon. Dili na mao nga sayaw igsoon. Lahi ang sayaw sa Israelites sa ilang kapanahon og lahi ng binag-o nga sayaw. Usahay kanang naasulod sa mga simbahan sa mga di na ko kasabot unsa nang mga klase nga simbahan nga magsayaw. Ayaw mo pagunahon nga mao na nga sayaw nga nas Biblia. No? Sukwahi ka na nga sayaw. Ka na nga sayaw igsoon, usa na ka selebrasyon sa pagdaog nila sa gubat, wala na gigamit nila sa ilang pagsimba. So imo masabtan nga kini nga mga punto nagkinahanglan og contextual nga pag-study niini igsuon. Basahon ang ubang mga bersikulo mahitungod niini kay wa kay mabasa nga gihimo ni sulod sa simbahan. Pero adunay pag-abuse sa balaang kasulatan karon. Nga naman, gigamit nila sulod sa simbahan. Mao gani nga kumingon ta nga biblical lang atong simbahan. Kumingon ta nga kini atong simbahan gikan sa New Testament era nga sa panahon ni Jesus Christ, sa panahon ni sa mga apostoles, basahi kuno ko dinis balaang kasulatan gikan sa Mateo ngadto sa Revelation nga nagsayaw sila sulod sa sinagoga, nagsayaw sila sulod sa simbahan, wa kay mabasa igsoon. Kung naman kay mabasa palihog i-text, basig mao na ng panahon na nga diin makatuon ko sa inyong nahibawan.
Dili man ta maingon dinhi nga ato na gining nasabtan tanan nga daas bala ang kasulatan igsuon kay kita tanan puro man mga estudyante. Pero ako higarantiya dinhi tunto naman sa ko nagbasa ni ining nga mga punto, wa ko kabasa igsuon nga ang pagsayaw gihimo sulod sa simbahan. Mao man gani nga adunay mga problema karon kay moadto ka sa ubang mga simbahan igsuon, halos grabe nga mga pagsayaw nga nawala ng solemni ug ang uban nga pagsinggit-singgit sa pagkanta nawala na ang lyrics. Remember ato makit-an igsuon nga sa music bagod na ang melody, okay? Na diha ang gitawag nato og rhythm, na diha ang harmony. Dili pwede igsoon nga ang rhythm mutabong sa melody ug harmony. Mao man nahitabo karon. Daghan gakanta sulod silang simbahan, gatagumbol ang drum, tagumbol ang basa gitar. Wala na masabti ang message. Ang lyrics dili na masabtan. Remember, ang lyrics igsuon kinahanglan imong masabtan kay maunay pagkaon sa imong kalag. Maunay mo idikor sa imong utok. Maunay mo pasabot nimo. Unsa may but pasabot na parehan na tas kalibutan? Kanang gitawag nila og CCM kanang sa US na gitawag nila og Christian Contemporary Music. Rock ang maong music, unya religious ang maong mga lyrics, o ang lyrics di pa gini mo masabtan gay gitabunan sa mga gitawag na tagumbol which is nahimo ng hypnotic effect. Kabantay mo igsoon magsakay mo og sakyanan sa jeep nga naa gani mga music magtagumbol ang music igsoon, di nimo mabantayan nga ang imong tiil gitawag na tog nagtagumbol na diha sa sakyanan kay nganuman wa ka kamantayan na unaware ka niya na gitawag na tog na hypnotic effect unsay but pasabot hypnotize ta sulod sa simbahan nawala na ang tinuod nga pagsimba. Remember, ang pagsimba is dapat masabtan ang mensahe. Mismo pa sa mga alawiton sulod sa iglesia, dapat masabtan. Dili pwede nga kanang rhythm mao ang mo-overpower sa lyrics sa mao nga message. Namuna nga kung mugamit ta dinhi sa Psalms 155, naabay gubat. Ha? Kay ang Psalms 150 igsuon, ang context nagisgot og gubat. Mabitaw nga atong gibasa dinhi sa Psalms 149 nga silingan sa Psalm 150 dinhi sa verse 6 itugot nga ang hataas nga mga pagdaig sa Dios anha unta sa ilang mga baba og ang espada nga duruhay sulab sa ilang kamot aron sa pagpanimalos sa mga nasod. Pagahuman sa verse 7, nisulod ang verse 8, verse 9, ay hadayim Psalm 150. Verse 1, paingon sa 3. Na din pagsayaw diri, na din ang gitawag na tuog music nga kuan. Actually, igsoon, ang music na ay plastada. Na ay music alang sa kabataan, na ay music alang sa mga teenager, pero lahi ang music sulod sa simbahan. Okay? Na magani mga, mismo ang Seventh-day Adventist na may drum. Pero kanang nga drum igsuon, nakaplastar dili sa simbahan. For example, naami gitawag og Pathfinder. Equivalent na sa Boy Scout sa gitawag nato sa gobyerno. Okay? Unya sa Pathfinder igsuon, na sila yung mga drum. Okay? Nasulod sa eskwelahan sa Seventh-day Adventist. Wala man taingon nga against gyud ta sa drum. Against ta sa drum igsuon kung ato isulod-sulod sa iglesia nga nakapahatag og kahasol nga dili na mao masabtan ang mensahe diya sa sulod. Okay, for example, ang Seventh-day Adventist ay gitawag na itong social, adunay marching, which is equivalent usab sa uban nga matud pa nga ng cultural nga mga pamaagi. Dagan mga sa social sa mga panahon, pero wala na siya ginahimo igsuon sulod sa hour of worship sa mga pagsimba. So kung imong tan-awon na ay mga pag-abuso karon, misapplication, misunderstanding sa pagbasa sa balaan nga kasulatan. Ibalik ra gud nato sa Biblia igsoon, wa tay mabasa diha nga sulod sa simbahan igsoon adunay mga pagsayaw diha sulod. Bueno, daghang salamat na igsoon sa imong kuan niya dinhi igsoon si TC Nobles Pineda, good day Pastor.